Mayong adlaw, mga hikalang mga kaigsunan, niya nasab kita nining ato ang pagtuon sa ato nga leksyon. Usa ka mabulokon nga topiko ang ato ang pagatun-an niini nga takna. No? Ang atong pagtuon may tungod sa the greatest commandment, no? Ang labing dakong sugo. No? Iawag kita sa pagbasa sa Marcos 12, mga versikulo 28 ngadto sa 34. Ang pangutana mao kini: unsang laom nga pangutana ang gisukna sa mahigalaong iskriba ug unsang dubling tubag ang gihatag ni Ginoong Hesus? So, dinhi mga kaigsunan, atong hinay-hinayan sa pagtan-aw ang tubag mga kaigsunan sa unahan, no? Sa Binisaya, mga kaigsunan, atong basahon nagayon dinhi, paspasan lang nato mga igsoon, og miduol ang usa sa mga iskriba o nakadungog kanila nga nanaglantugi og sa iyang pagkakita nga maayo ang pagkatubag niya kanila. Siya nangutana kaniya, unsa man ang sugo nga una sa tanan? Si Jesus mitubag nga nagingon, ang sugo nga una sa tanan mao kini: patalinghugi o Israel ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usara, og higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong salabutan o sa tibuok mong kusog. Ang ikaduha mao kini: higugmaa ang imong kaaway o higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Wala nay laing sugo nga labi pang dako niini kanila. O ang iskriba mayon kaniya, husto kana magtutudlo, tinuod ang imong giingon nga ang Dios usara, o nga wala nay lain gawas kaniya. O ang paghigugma kaniya sa tibuok nga kasing-kasing o sa tibuok nga salabutan o sa tibuok nga kusog. O ang paghigugma sa silingan sama sa kaugalingon, kini labaw pa kayo kaysa tanang tibuok nga mga halad sinunog o mga halad inihaw. O si Jesus sa pagkakita niya kaniya nga mitubag nga maalamon, miingon kaniya, ikaw dili halayo sa gingharian sa Dios. Og sukad ni adto wala nay nangahas pa sa paghimog mga pangutana kaniya. Mga igsoon, hantod ni ini nga punto, no? Sa Ebanghelyo ni Marcos, kadaghanan sa mga leader nga sa relihiyon o ang mga reliyoso nga mga leader, uban ang pipila ka mga eksepsyon niini, mga kontra ni Ginoong Hesus. Ilabi na gyud didto sa Jerusalem. Diin giatubang ni Ginoong Hesus ang pamunuan bahin sa pagsimba sa templo nga mao ang sentro sa Judaismo. Mga kaigsunan, atong tan-awon dinha sa Ebanghelyo ni Marcos, mga igsoon, nga kini nga mga reliyoso nga mga pangulo kontra, doon na ipipila nga dili kontra kang Ginoong Hesus. Mga igsoon, ang iskriba, no? Sa usa ka iskriba, no, nga namati sa panaglalis o pag-appreciate sa mga tubag ni Ginoong Hesus, nagpakita lamang sa iyang pagkamatinud-anon o kaisog at tubangan sa kailap nga kasilag ngadto kang Ginoong Hesus. Kining mao nga iskriba, mga kaigsunan. Mas maayo pa nalang unta nga naghilom-hilom siya. Mas sayon pa nga mubarog na lang
og mutan-aw. Bisan pag aduna say simpatiya ngadto kang Ginoong Hesus. Apan kining maong iskriba mga igsuon, sukwahi ang iyang gihimo. Wala niya himua susama sa uban nga mga relyoso nga mga pangulo. Atong lantawon magigsunan ang maong nga sugilanon sa padayon kini nga iskriba nagasamad sa kasing-kasing sa reliyon uban sa pangutana kon unsa nga sugo ang labing importante. Si Ginisos mitubag sa kayano, katin-aw, og nagkutlo sa siyema. Kining sima mauni ang pagsugid sa pagtuo sa Judaismo gikan sa Deuteronomio 6:4-5. Ang labing dakong sugo matod pa ni Ginoong Hesus mao ang paghigugma sa Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kusog. Nga sa ato pa, uban sa kinatibuk ang pagkatao. Mga kaigsunan. Kining maong iskriba mga kaigsunan, nga nangutana mga kaigsunan, si Ginoong Hesus naghatag og bonus. Ang iskriba pinaagi sa paglista sa ikaduhang labing importante nga sugo. Nga gikutlo usab ni Ginoong Hesus diining panahon na gikan sa daang tugon diha sa Leviticus 19 versikulo 18. Sa paghigugma sa imong silingan sama sa imong kaugalingon. Usahay ang tao o kining mga tao mahibulong kung sa unsang paagi posible ang pagsugo sa gugma. Ang konteksto sa kultura sa sugo sa Deuteronomio makatabang sa pagpatinaw. Ang pinulungan nagikan sa mga karaang kasabutan tali sa mga partido o ang termino alang sa gugma nagtumong kini sa pagkamatinud-anon sa mga kinahanglanon sa maong kasabutan. Matinud-anong pagtuman niini. Bisan tuod, wala niini isalikway ang konsepto sa lalom nga pagmahal tali sa mga partido. Kini mas nakapunting sa mga aksyon nga nagpakita sa maong pagkamaunongon. Ang iskriba mga kaigsuonan ilabihan ka matinud-anon og nakakita sa katin-aw og kayano sa tubag ni Ginoong Hesus og miingon sa ingon. So imong mahanduraw dinhi ang usa ka pagkurog sa uban nga mga leader sa reliyon tungod kay gipamatud-an sa matinud-anon iskriba nga balido ang tubag ni Ginoong Hesus. Usa ka butang nga walay bisan kinsa nga andam nga buhaton kini. Gipamatud-an usab ni Ginoong Hesus nga ang iskriba sa iyang matinud-anong tubag nga nag-ingon nga dili siya layo sa gingharian sa Dios. Dili layo, wala magpasabot nga sa sulod. Ang gikinahanglan pa sa iskriba mao ang pag-ila kung kinsa si Ginoong Hesus og pagsunod kaniya
usa ka dugang nga lakang sa panaw sa pagtuo. Mga igsoon, diini nga takna, mga kaigsunan, ato pamalandungan ang pinakadako nga sugo nganhi kanato. Ang pangutana nga akong ibilin nganha kaninyo niini nga takna, mga kaigsunan. Sa unsang paagi kita makakaton sa paghigugma sa Dios o sa paghigugma sa atong mga silingan sama sa atong kaugalingon. Ngano nga ang cross mao ang yawi sa pagsunod niini nga mga sugo. Kini nga pangutana ato ning tubagon sa atong kaugalingon, mga kaigsunan. O nga niini nga takna atong pagasirhan ang atong pagtuon, mga kaigsunan, may tungod sa pinakadako nga sugo nga gihatag sa Dios ngani kanato. Magaampo kita. Gamahanan maluloy-on namo nga manaka sa mga langit. Niini nga takna kami mapasalamaton sa kigayunan nga imong gihatag ngani kanamo. Nga amo ang masabtan ang pinakadako nga sugo nga imong gihatag ngani kanamo, mao ang paghigugma labaw sa nga tanan nganha kanimo sa tibuok namong kasing-kasing, sa tibuok namong kalag huna-huna o kusog. O nga sa among kinatibuk-an gayod, maingon man sa among paghigugma sa among mga silingan sama sa among kaugalingon. Niini nga takna Ginoo, himoa kaming instrumento alang diining among kahigalaan. O nga niini nga takna kami nagahangyo kain taon ubani kami diini nga panahon nga samtang kami magapaabot sa imong ikaduhang pagbalik, mahimo kami magaalagad ngadto sa uban. Ginoo, pasaylua kami sa among mga sala. Salamat sa pagtubag mo sa among mga pagampo. Ining tanan amo gilamang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higalag, mga kaigsunan, kining inyong igsuon Brother William Soriano Caber magaingon, panalanginan kamo sa Dios.